Okay. Oh, grabe busy kasi sila. Guys. Uy, sorry. Dara na mo ano? Puntos. Sulit tamugan. Tamugan. Yo, ay sorry na. Pangkuhan lang ni sir, pang shorts. Pang reels lang, pang reels. Tara. Ang kuhan, muni mga kuhan lang sa, tamugan lang sa amin. Ada mong guest star karon no si Master Brian. Wah. Nga nauna pa kaysa nag-imbita. Asa to nag-imbita nga dugay kayo. Lah. Ya, tidra rin guys oh. Tagamaa na siya oh. Go, wait. Ano naman yung pinakaahon mo ya? Oh ya. Shout out ko ni Boss Pakalya. Napadaliwan ako, nasa likod. Nice. Nice one. First time tamugan guys. Sa unahan kay kanang law siguhan na gyud ako. Look law. Nakala siya kag tubig, Jess? Wala. Staso? Ano staso? Oh, lumiya eh. Careful lang. Tenlog ang kalsada. Almost.
7, 13 minutes after 7. Bigisi na siya. Ano? Maraw, ang tulay. Na, kana. Daratam na og tulay. Ako man? Pitik. Ay, dami. Hindi ko bang kulay. Kalawad ba na sa kwan abak? Ha? Nasa kadang Syrup Heights ba? Nagkurkur ang tail sa kwan og taas. Good job, boy. Ano pa? Padugay-dugay to eh. Kaon mo ng aso, no? Hindi na mi. Saka na pagbalik. Nanos Brian. Bye-bye. Mora man to. Dito na tayo. Uli naman. Apo ang buah. Tanil. Nil. Tara, Bray. Spin. Suga ng daganin. Siya na ba? Suga ng dagan dyan pito eh. Awat. Ah. Yawas. Turtle box. Pujung. Ulo, suko ba isa oh? Hi, sir. Ah, nice one. Tindakan ako. Lugaw na. Listen na. Ilisten ang nag-ride.
enough to get some. Okay. Manag yun. Bye-bye. Ay, pababa. Kami ng rides. Bye-bye. Ito, siya tayo po ko. Hello. Go.